Maja Salvador duna na say bag-ong proyekto kauban ang nalink niya sa una nga si Coco Martin. Apan ready na ka si Maja sa posibleng laing romantic feelings with Coco, ang detalye sa showbiz chika ni Crystal Clemente. Kapamilya actress Maja Salvador daling gideny ang posibilidad nga magka-develop pa sila sa iyang leading man nga si Coco Martin. Si Coco ug Maja daan ang nagkauban ug nalink pa ato sa ilang hit teleserye nga minsan lang kita iibigin apan ang duha gikatakdang mag-uban na sab sa bag-ong proyekto nga ang probinsyano. Matod sa aktres nga sa pagkakaron, naka-lock pa daw ang iyang kasing-kasing tungod kay prioridad usa niya ang iyang trabaho. Matod pa ni Maja nga ang gugma moabot ra daw og lisod sab isingit ang love life hilabi na kung aksyon ang focus sa ilang proyekto. Giklaro sa aktres nga wala siya matrauma sa iyang napakyas nga relasyon kauban si Gerald Anderson ug gi-enjoy niya karon ang iyang pagka-single. Apan kung pakyas si Maja sa love life, naglaom siya magmalampuson ang balik-tambalan nila ni Coco. Matod pa niya nga dili lang siya og si Coco ang angayang higugmaon sa ang probinsyano, kundi apil ang ilang mga gidalang karakter. Bilib sab daw si Maja kang Coco tungod kay makita niya ang dedikasyon sa aktor kung hisgutan na ang pag-arte. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.